Morning guys, nagsubamig danggan sa baboy. Yan. Abo na, ma. Nahiwa na nagaban. Nakano dari kin. Nahiwa na nagaban guys na. Abo Sara mag na, ma. katenga ramon buting sa danggan sa baboy. Nagsugba guys, kalamin man ni Siga. Kino. Abo na, Lagi ma. na ang papa mo. Ina, ma. Abo na. Danggan is baboy day tang sugba. Danggan sa wakwak, ting sugba bi. Tigas danggang wakwak, danggang sa iro. Danggan is baboy nga. Diyan na, aboy. Dahil may sadyo nag-ihaw og baboy. Ni apel man si Gabriel og ihaw mo nang gibahinan sila. Ang oo gibahin nila hapi danggan mo na. Ni apel og ihaw to. Mau tanin jo guys, kadikin tanangkin. Ya. Wow! Mau tanin jo dia po paklay. Paklaw gaya tuloy. Mau ta guys dia bahaw. Manggitiwasod ka nga paklay ug dai sinugba. Wow, kalami. Sige na day, break na day. Mau ta. Dayo na sige na. Oh, bagjo naman buti na grabe magkasigas uwan. Ginoo ko, tabang mga langit. Grabe ning uwan na guys, gabi pag ni si benek-benek ngano ba ning di naman ning mahunang bagjo naman man siguro. Grabe kasigas uwan guys na. Nalipay pag ko kay ag ang mga tanom na uwanan. Isa na, arang lamian na dahon sa mga rambutan na. Pati kamunggay, arang lamian na dahon guys. Hapit naman buti ni mamunga ng amang rambutan guys. Kaya na aning lami na mag-isang dahon. Mura man siguro na isayin o hapit na mubunga na. Grabe uwan guys. Ang lami naghambuak guys. Uwanan. Nantayin mo ka. Benet mariguan guys. Uwan balias injo. Ngano nagbasa-basa naman ka diha? Ha, mura ba sa Cinderella? Taas ka to sa nina. Ngano nagbasa-basa ka bata? Hoy. Kawa, maligo ka sa uwan be. Guys, maligo mi sa uwan guys. Nagtugnawa oy. Tugnaw ra ba sa kagwang makakaguan. Mapadami ka tang spirito. Tinggal. Ngano naligo naman ka nag-una-una naman ka. Naligo na ko na Liya guys to Naligo na ko na to Mahugas ako plato, tusripo. Naligo na lang pag ko. Ragwan na dari, benek. Benek-benek ang uwan. Kuya, gail. Kuya. As kuya pa. As pa na sige. Nato na kaya day. Kau, tara ka na to kau. Kau. Tara ka na to kau, panablig na. Mas gail pa. Tayo mulutoon pa. Tayo mulutoon? Sabaw. Sabaw kaong. Sorry. Asa? Ya. Saan na? Kala. Karlan. Isa? Ija po ang tubig. Kaya nga naman. Musud ka? Musud. Kauna. Kamu ang turok ko. Kauna. Guys, pag hinay ka madam ka. Huwag ni bajihaning. Lakaw na, una. Guys, maligo ko na sa Zayas na. Naunsa na natang kaliguanan. Naghanag labunan. Lakaw na. Kagwang. Tayo sa kahang ijaburin planggana. Ari sa mo swimming dari guys. Ari. Danak ko na sa guys Sige. Swimming na bi. Swimming na ang baby ni mama. Mag-swimming na yan. Ano ka mag-swimming day? Tambutan ng tubig ha. Hugas ako hugasin guys. Mahugasin ako naghanap. Ya, buniti rin yan. Naghanap ng hugasin. Tabang, grabe itong bulut-bulut sa uwan. Uy, sige na yan. Hanang ipindot. Ano na mo bigyan mahugas ako bin? Sana mo tiwas ligo bin? Allah, bandiza. Kalau mo dahil, ito ko. Ha? Ito ko. Ito mo na to, kaysa iyakan ito. Ito, bandiza.
Sayang ang kahoy na mabasa, umanilong eh. Play! Lapit ang hukasan niya, sila sumatay. Okay, kapag hukasan. Dali, dali. Ay! Lapit ang hukasan kaya sa tahanan. Ang hukasan ng labunan, nagisilumpatay na. Bukas ako guys. Napinaghanap ka mong bukasun. Bukasun ka dari kuwan. Mga bata na sige kumi. Ganyakan. Kita lang natin yung mga libo na mo kay. Dari kumana dari bukas. Harap ka mo gid. Ito nga naman natukin ka. Tugma na ka day? Day? Abangay ko nito bukas, guys. hugasan guys. Baka manggana. Ada kabaldi ay. Manggana o baldi. Kung ka hugasan.
Dugay na ko ba? Kaya nang hugasin ng labi nang ka. Hindi buko. Tugnaw ha. Tugnaw.